Hindi pa ko kaasubik na salamat. Together all the fun we've had. You're such a blessing, such a joy in my life. May the good Lord bless you, and may all your dreams come true. Hi ma'am, mayong adlaw, tawag mo lang bisita. Hi, ma'am! Hello! Akong pamilya, akong kalapusan, oy ako ang kalipay, o dawaton ang basa sa mayong paglalas. At kurso, isang anuman, panayon, ang tumusbawan diya sa Islam. Isa na ata sa Islam for healthy lifestyle. Wa dyan na Kita-kita rin hapon tapon puhon, okay? Kanaon tagswaki, tayon, potong balangoy, kamuti, supukil, magsugbat ba o kilaw ka o kanta. Hello ma'am, nag-live ko ma'am. Gininga, nagul ko pagpanapang lang o pagpaanak. Gininga na po ko niyo talang diha, espesyal nimo. Ginananggido, nanay kurita, o uban pa, di may big hugs, niyo talang diha. Hopefully, magkita-kita ni hapon pa puhon. Inaot, malipay o malupay ka sa akong gamay sorpresa nang. Thank you, Vic. Thank you, thank you, thank you, thank you. Makasalamat po po nila si Gerard o Manem sa ilang negosyo sa Maliini na mabisan pa man nangyari sa layo, makahatag. Arikan! Picture ka! Gawat rin mo na. Akong subliyo na, akong giampo na himsog o pastong katanunay o daghan pa kag-adlaw na tawhan masakit. Thank you, Vic. Okay, stay pretty, sexy, healthy, young, and beautiful. May manang presita. Mayong pagsaulog sa adlaw mga tawanan. Happy birthday and happy new year. I miss you and I love you so very much. Happy birthday. Ano magsayawan, pungon. Di ka mo, balik na ko ako, birthday ako niya. Lahat ko kami sa bedroom, nag-record niya akong voicemail. Happy kayo si Okay, love you na. Thank you, Vic. Basta Thank ba? you. Love you so much. Big hugs. Big Blow mo na, hugs. blow. Thank you, Vic. Thank you. Thank you sa inyong tal. Vic, thank you. Hindi ko ito inasahan. Happy birthday, madam! Muna yung surprise mo na. Happy birthday. Happy birthday to you. Thank you, thank you, thank you. Yes. Thank you. Talaga, pwede pagunitan sa nila. Pagunitan sa kanang. Kene. Sign up po. Thank you, thank you, thank you, Tita. Thank you, thank you. Ipol mo kay kanang birthday. Hi na. Ipol. Ani mo. Ipol na, ipol. Sige, ana, mana. Bira, mana. Ang pamilya, ang imong kalampusan, basta sa maayong panglawas. Birthday sa. Kimsod, basta ng kalunan. Ang pinasbawan diya sa Islam. Ipadayon ang sumba diya na, bisa na ata sa Islam, for healthy lifestyle. Thank you, Vicky. Thank you. Nang, magkita-kita rin natin tatlong okay? Oh, thank you, Vic. Thank you. Kanaon pagswaki, kayon, putong balangoy, kamuti, supukil, magsugbat ba, kiraw ka. Dara, pa-picture ta dira, ma'am. Ihatag yung Thank you. Sorry, ma'am. Stop pa rin ako. Stop. Stop.
Hi nang, maayong adlaw, natawhan nimo manang presita. Akong pangalia ang imong kalampusan, puy-an mo ang kalipay ug dawaton ang gasa sa maayong panglawas. Himsog ug baskog kanunay ug padayon ang tingusbawan diha sa isla. Ipadayon ang sumba diha nang bisan naa ka sa isla for healthy lifestyle. Nang, magkita-kita lagi hapon tapon pohon, okay? Kay mga ontag swaki, tuyom, putong balanghoy, kamuti, sutukil, magsugbat, wa og kilaw ta, uban pa. Gimingaw na gyud ko pagpanabang nang o pagpaanak. Gimingaw na pod ko ninyo tanan diha, especially nimo, ni Manang Didit, Nanay Kurita, ug uban pa. Give my big hugs ninyo tanan diha. Hopefully magkita-kita gihapon tapuhon, hinaot malipay o nalipay ka sa akong gamayng sorpresa nang. Mapasalamaton po ko nila ni Sir John Ward o Ma'am Nem sa ilang negosyo sa maniini na nga bisan pa man nga ni ami sa layo makahatag gamayng kalipay ninyo diha nga naamo sa Pilipinas. Akong sublio nang akong giampo nga himsog ug baskog ka kanunay ug daghan pa kag adlaw na tawhan nga sa ulogon. Okay, stay pretty, sexy, healthy, young, and beautiful, may manang presita. Mayong pagsaulog sa adlaw mong natawhan ng happy birthday and happy new year. I miss you and I love you so very much. Happy birthday, tayo magsayawan, puhon. Bikaw mo balik na ko ha kay break biya ko nya naara ko karon sa break room nag-record ani akong voicemail para marinig nimo. Okay, love you nang. Balik na ko sa trabaho. Love you so much. My big hugs to you all there. Hindi ko na-expect to na may inani ko ang birthday karon watch ko yung kwarta kaya yung paghanda ni Rebek. Thank you sa kaso, Vic. Ikaw na ang birthday ko. Nawa ako sa mga anak ko. Pero ikaw ang kayo nungdong na ako nga mag-inani. Inisbay ko kaso, Vic. Nagpagkatong salamat. Mga anak ko pagmakahibaw sila amin. Salamat, Vic. Dito na ako to sa salamat sila. Kumusta deh Biki? Kumusta Biki? Selamat deh. Selamat deh. Oke, I know you will
change my name to